kayo ka sa imong balita karon. Daghang salamat. Sige ka. Putang inanak. Ano mga boss? Unsay anagon? Pagbutan di karon. Ayaw ana boss. Sa pagtuloy na ko popcorn. Kalipay lang ko. Kay ihatag na ni Kapsipan ang titulo sa fireplace. Pangatawa mo! Maato na dahil boss. Uy! Boss! Ang malabos! Ang malabos! May napatake ko na ako kamo. Kaya siya, kunin mo po sa trono. Padayon, boss! Ganun ko, boss? Ayaw ka pala ka, ana. Maayo ng kitarang duha. Kay duharay bahinan. Di ba, boss? Magbinantayon ka. Kay sigurado ko nga musuong to sila karon diri nato. Gihatag na yun ni Kapsiban at ikulong sa fireplace. Boss, murag na kami nakatapa, boss. Murag. Kontra, boss, kontra, boss. Bantay! Pagbantay! Sila na! Sila na! Sila na! Cover me, cover me, cover me. Come on. Ay, Patutulo na ito, boss. okay lang. So, what's up mga kaibigan? Yung salamat din no, ni Kapsiban no, nga kapitan sa Barangay Balot no, kay Mari Minya sa Ilahang Resort. Nagaging salamat, Kapsiban. Labi na sa imong papa nga si Kopo Inan o sa imong mama nga si Timbak. Inaon